Anya laki din! Kasano ngay pare nulay? Mapanta uminom inton malan. Una. Bigyan din asan niya pare. Ay kagpakada ka nga rod ka ni bakit mo Aman no kasta unay tumanen nga unget na no kwa. Sa klaan nga pare. Oray si kamot Kano na ko yung uyang maglaing ni bakit mo. Sa nabali ni Diana, tabasit lang amwa-mwa. Mayaten. Kasta ya? San akasta ni bakit ko nga pare? Nauyong ni bakit ko siya. Nurinugyan na tinagungay. Umabot iti bulan. Santo ang maumaw. Iso kasayatan na. Sana ko magpakada pare. Aglima sa langin. Anya? Nakapilis kamat si Kanoli. Siguro adda panggap mong aglibas. Sige, di mo bakit? Papanak ko maya. Ha? Kasta nga style, amok nga adda panggap mo. Adala mapanmikitaan gini pare guryo trabaho ije ilay bakit? Trabaho, wano mapan kayo manen uminom. Ibagam lang. Anya kalaki din ayaw bakit? Trabaho ko na lang aro na. Una yun na yan. Ha? Asino ko mati ang talag iti kasta pa nagro-ro pa. Basta rumwar ka, nabartag kanton no agawid ka. Ay, oray kita ang bakit? Sa anak ang mabartag. No anya tilang apumanaw dito balay. Isumot lang tilang nga gawin. Ala para makita. Ngam no mabartag ka nga agawid. Ultimum alalaki ka. Papanam? Naguyong kamatin bakit? Nakita mla nakapulis. Papanam, kung kunam adagaos. Ay, wala. Saan kamot nga agdigos kan agpeles no awan papanamkat? Amok daytan nga ugalim si Pudpay. Ganyan laki din na yan. Nurumwar ka, tapno mapan ka uminom. Ibagamon, tapno amok. No ilukatan ka itiri daw, wano baybayan kalatan, apapakanda ka itilamok ijerwar. Ay, una yan. Katala ibagamon, tapno amok. Ay na, imbagak lang arudan na trabaho, timapan mi kitain. Anya mo tayo. Siguradum laeng at trabaho ti mapanyo kitaan kiniguryo. Naimbag man pare. Tapi nalubusan na kanibagat mo. Ay, una pare. Apay, just aya. No kasano ti kinalaing ko amang diskarte iti checks. Isumay ti kinalaing ko amang diskarte kin bakit ko pare. Apo, una yung dagita kay. Pudno man pare. Kita man nakarwarak. Ay kaya nasaya ta pare. Siya, nginiwatan nak ni Diana itay. Ay, at least, intulok na arumwara. Diskarte lang pare. O na. Sa dino ti papanantay ta. Mapanta ka di ijayan da Jane. Wano ijay pagbambantayan ni Ling. Ay, siya man. Ang ano siya? Kaya't ko ijay pagbambantayan ni Joshua. Yan niya. Ni Joshua bakla. Huwag. Pau! Sa bali mo talaga ti taste mo. Ala mapantay siya pare. Parakin ka. Wow! Naimbagtay may kayo manen. Goryo my loves. Kan kastamutan kan ka. Noli aredet. Unay mo tinataridit nga imbagam man. Wain. May kami, tapno sarong karang kaman. May liwak ngamin ken kakay. As, talaga? Hoy, oray lalim magtuti puso ka nakangag. Naimbagkit din Tada pa'y tao ama iliw kanya. Kaya tuwan mo't ngamin. Anya ti panagkitam kanya. Pulbod? Medyo. Ay, joke lang. O niya. Anya, ti drinks yun. Ibaga yun. Tapno mabartek tayo. Tay man bartek aging kanat agkaradat kuma. Ay!
Ay, unay mo, dayta. Anya kaya, Rod? Bartag nga rutin mayan nyo. Di aging kat agkarada. Sana ya? Anya lakit din aya. Anya, uminom tayo. Nagtumog kayo. Ay, mga mahinang nilalang. May nang nilalang ibagbagam. Kahit sigamot di mo na nabartag. Kasano kay ngamin ama Bartek? Kaslamat siya tiyubing tisyat nyo. Kumpara iti panagsiyasyat ko. Asaan akabalang ti dolphin alango yan? Yun na yun kan bakla. Salbag ka. Huwag naman. Ay, mabitalay. At nagayam. Nabatak yung itay, abason. Uray lang doon. Anya? Nasagit namin di mamitay. So natin nagkatnabuang. Bayadan nyo Kanya. Bayadan nyo dayay. Ano? Hindi nyo kaya't may paskil ni boss. Hindi rupa yun. Dito'y patog ti bar. Ah. Kunayon sana nga gangangaw. O anya, binayadan ka ni nagadya customer mo, di na buong daabaso. Ay, wan, auntie. Binayadan da. Nasaya at no kasta. Unaklakit din no saan, ta ipaskil ko, tirup-rupa na di tasangaw. Nagbayad dan. Nukas jay ngamen, akasta unay ti Bartek dan, huston. Di mo ni kaniday tinumanda. No na Bartek dan, parwarumon. Tapno saan da makadadaol iti usar dito'y unag. Isuda man ang customer mo ide, anakabitak iti tugaw. Kan nakadadaol iti saka ti lamisaan. Jacket tikas jay customer, bayulinti da unay. Ay, yes, auntie. Into na minsan nga umayda. Kastanto ti arami, dek. Nasaya at no kasta, tapno agkin naawatan ta. Yahoo! Nag-alas na abiyag! Nag-alas na talaga! Kakaruma! Nabartag kami manay! Yan! Na kami asigan dito'y barangay Nagsuswan. Rumwarman, nagiti nalasaw. Ruwar kayo amin ang naglalastog no podno kayo mulan. No makabail kayo kung nakamay ka ba? Awan kayo, kakaruba. Takrot kayo. Oray agtambling ti masikaw. Da kami lata kaninulay. Tisiga dito'y lugar tayo. Ay wala! Punta kami lang tisigan doon. Awanan sa mare ba? Pasig kayo at takraw. Di kayo umubra ka na kami. Diyaw! Andiyan ang laki din na Woo! Nagganas ng tibiyag. Galas Dagiti siga dito'y lugar tayo. Da kami lang. Nasaya at mat, ta nakariingkan. Sikang artak dito lugar tayo. Ya, kalaki din. Kanya mo dito may bagbagan, bakit? Anya? Karirin ko pa lang, hamkas ti bagbagan. Kanya mo ng tibasol ko, ya. Kahit napanak lang, minom. Nagawid akmutla, anak tinukit. Natino, day tarupam. Na, Salbag kakit de. Awan at talaga tinasaya at kada kayo kininulik at no na kayo timabartak. nay. Abay, kanya dito ngay bagbagan. Anya kami. Tapno mo man niya. Idirabi nagpipig sa tipok kawyo kininuli. Agkarkarit kayo pa iti kaaruba.
Ha? Agasam manday tang aramid nyo. Basta mabartak kayo. Kasta ka na yun ti aramid nyo. Kunamlano kukwayo ti lubong. Mangibabain kayo. Awam manan ti maramid mo. Iso nga aramid ka iti istoryam. Anay ko. Awanan ka iti bain. No di ka mamati iti bagbagak. Inka agdamag di takaruba. Taura isuda. Nairaman da na disturbo gapo iti pukkaw yo. Itata nakariingkan. Alaman, ituloy mo man ti agpukaw kas iti bagbagayo idirabi ikin ni Guryo. What are you talking about, Linda? Anay ko. Awanan at talaga, di mon ammo ti agbain. Ibagbagak lang arudan. What are you talking about? Kunang pailag? Kitsak magamin amo, nanya rin bagbagang bakay. Tapno ammom anya. Idinagawid kayo kin ni Guryo idirabi. Nagpipig sa tipukkaw yaw. Nagkarit kayo pay. Anya? Agar aramig kamot ta dito istorya mo na akong gal. Pagbalinan nakit din nga ulbod Dayta ka tijak kayat ka no masobra am tinom. Lastog mo amin alastog. Ako namlanok kuko am tilubong. Anya? Drink moderately. No di mo maawatan, saan mo alabsen ti uminom? Sabali ka ngamin no makainom ka kat. No makainom ka ngamin, saan lang nga ulo ti maulaw kan ka? No di kat karaman ti lugit mo, salbag ka kit day! Ay na, uray siyak nga rod kumare. Jack matla nalapdan ti pungtot ko kin ninoli. Ha? Kinungpak tawanan bain. Sobrada mat no isuda ti mabartek. Di da maliklikan ti ugali da ngagpukka-pukkaw. Agkarit da pa'y ako na ma. Wan nga rod. Ay, kasanon ngay nga ta. No adda na anda atuso. Kat tinutupan da ida. Ay, Jack lamon. Kat, anya ngay nga ron. Gunggunadaan no bilang laeng. Barang isaw ti pagnakmanda. Ay, parikot ko talaga ti asawak, mare. Jack amo no adda pa'y nga tapanggap ng agbalbali wun no awanen. Ay na, awan nagdumaan da kiniguryo Bartek da amin a bartek no agkuyog da. Sakit da iti ulo kan panunot. Kumusta ti panagisbong, pare? Parikot ko nga rin paray. Kasla tumapok mo ti isbok. Gapo iti mano alawas asal anak raman ni Tarak. Isalbagan. Ang laki din tayo taapan nagisbong. Ay, sos. Pudno mo ti bagbak paray. Isa pa nga kasi manta, awisan na ka mapanijit chila into malang. Tumapok ka na talaga ti isbok. Kung sa anak ang makaraman ni Tarak. Ay kang mapanta. Day talaga yan. Ura siyak. Medyo namaga ti karabukob ko. Gaputa na bayaga di ta nagshot iti arak. Nukas tamon lang. Ingka nagpalas paray. Urahin ka dito yan. Itamot lang. Mapantan ni Jechila. Apay palaang nga ipamalim tayo nung mabalim mo itan. Let's go, paray! Wow! Mahinang nilalang! Nabartek ti awanan ba'y naguryo? Makaisis buwa. Kit, alangan nakaduan ka, mapanumisbo, kit adda sa akam? Abay, baka kakaduan. Tigo na! Makaisis buwak. Hala, tumakder ka, tayong ka umisbo dyan si R. Taang mga nuisbang ti pantalon mo. Ay! Nakababain. Ibaba na ti kinataom. Aglisi ka mga nata. Miss buwak. Inkan, sarunuan ni Noli. Napanmat lang misbo. Por Diyos, por Santo! Pakawan ng George! Apay, adita kay mo ngay misbo! Hoy! Nagkunang! Nga misbo kayo dita, ref! Ala, kuna manuri daw ti CR ngamin na daw.
Kung nagpasa. Ay, rip magayam na ito. Nagisbuan ta pare. Ay, sos. Aya! Ay! Ay, pasensya. Di ming gagara. Ay, pakawa ni Mapo. Ay, isbo. Imbis po da iti ref. Ay, mangibabayin kayo at talaga iti kaanuman! Isumat lagayam anaulimak kayo anagawid idirabi. Gaputa at dabasol yu ijay inuman anapanan nyo. Ay, sa may mga ingagara bakal. Ha? Makapaungat kayo launay. Anya nga ita, impaskil jay bakat nga akin kukwa iti bar jay rupa yung nga imisbo ijay ref. Naggalas mo tayo gali na tayo bakal. Basit abarag. Masapol mo lang nga ipaskil naman. Ay, husto lang, tapno agnagam kayo kiniguryo. Oo, nay mo tayo. Mapan kayo itamit laang ijay bar. Mapan kayo agpasensya, tapno ikatendan jay rupa yung anakapaskil ijay sango ti barda. Nakababayan mo tayo. Anya? Ha? Amom itan ti agbaen, salbag ka. Ngam idinapan kayo iminom, saan mo a pinanunot dayta? Namin anok nga imbagakan ka, a drink moderately. Ngam lablab sa inyo mat, anya nga ita, uray ref, CR ti panagkita yo, salbag kayo kit dia, uray ibagam kiniguryo. Ana? Ala, saan kan nga agin aanya dita, ingka kitaan ni Guryo, tamapan kayo. Sigurado ka mapantay, Jaylee, pare. Kasla mabainak. Adda nakababayin pare. No saan ta mapanagpasensya iti bakit natin kukay iti bar. Amumutin na siya. No uyong. Bainak. Anya ko nang, Guryo? Mabain ka? Ngam no mabarta kayo, pumanok kayo dito yung aglawlaw, di kay agbain? Mapan kayo. Di kay lang mabain iti kastang inaramid yo. Basta nakasango ngamin ti arak, sigilat ta nga inom. Di kay panunutan ti panagawid yo. Tapno saan kayo ang mabartak iti husto. Arsab kayo ngamin kat. Anya nga ita? Pinagbalin nyo si Artiref? Mare. Di nakman ang awagan iti Maris ka. Napudot, ti darakkan ka. Ana? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.